1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wow, naganan ako, Pogs. Uy, gaway gani kibuotan si mama bagi palitan. Gusto niya ko mga lupi pag judo. Gwapo siguro ni Dulaan ba mga bangko pa jud kayo. Koy! Ayo! Dayan, oy, Nasi Jikoy? uy, unsa man? Uy! Haram na ka diha! Dulat ako'y! Makigdula pa ko, murag jud kay Dulaan. Lagi ko rapido. Dampa mo na imuha. Ako lahi man, Pogs man ni, nada kay ngani. Wala ki. Wala man di ay, dang makigdula ka sa kuwain ngani, wala man di ka. Tagain na lang ko, bi. Bahala ka diya, pangayo si mong mama. Di mo katagaan na to. Babunalan pa lang ko. Sinalan, pangayo lang mo, kasi tagani kag ngani day, pero magmula na ta. Tangin lang ko, bi. Di lagi ko, pero Taysa, wala lagi ng isa kang himpo ni mo. Sumbagan ko sa akong classmate, oy. Natulon ako. Wala, natulon ni mo. Tubo pa yan na sa tiyando, moturok ang baliti. Ay, nadagang istorya di ako. Tagain ako, bi. Dili, lagi ko, bahala ka diya. Ako ra isa madula, oy, ako ra may naingani. Gamay lang, God. Gamay. Gamay lang. Bahala ka diya, ah. Pat lang ka buong. Di lagi ko. Di ka mga taga. Papalit ka kasi mong mama. Uy! Uy! Oh, no! Bukuha akong box. Isa na lang ka mong krapilin. Ako ni uli sa'yo mo! Koy! Tara, Koy! Ulit na kami na kong boxin! Oh no! Karon! Wala yung kataganan! Surrender na ulit! Muambak yun, no? Kasi nagtuo kang dili mo kumambak! Lah! Ngambak yun, oh! Oh no! Takagam! Lumos lagi!